Paglao mo mga kaigsunan na baha na dire sa mo season mga igala season Surigao del Norte. Oh, grabe ng baha dire oh. Kita na to. Oh. Mao ni siya ang river control mga kapaglaom. Oh, grabe ng baha ni baho na kayong kuan mga higala. Baha na sa dire sa season Surigao del Norte kapaglaom. Taon yung baha. Binakakusog sa baha mga higala. Oh. Baho na kay lapok. Grabe oh. Nalapas na mga higala sa kasagingan na hapit na oh. Dako-dako na sa baha mga higala nga magbantay gyud ta mga kapaglaom. Nga mga daplin sa mga suba kinahanglan nga mubakwit na labi nagway river control mga kapaglaom. Oh, nang wa magay kumo sa pagandam no, way kumo sa pag-andam makabakwit gyud. Grabe way undang-undang pag-ulan karon mga igala dire sa season Surigao del Norte. Og ang tandag karon Surigao del Sur mga kapaglaom murag hapit na lunupa na ang syudad mga kapaglaom, ang syudad sa Tandag City. Og sa ubang mga dapit grabe ng mga baha gyapon mga kaigsunan. Ang baha grabe na tungod nining bagyong Auring mga igala. Og nakita na to dili pa kini dugay mga kaigsunan kay ang ulan murag di man kaayo tandog gyud kayo kusog kaayo karon ra ni nga grabe nga ulan muna kung gabi pa ni nag-ulan hantud karon siguro nilapaw na ni sa river control kapag laom na kita na to. No, kung wala pa ni ang river control higala siguro ko naana ni sa mga kabalayan karon. Katabang yung kaayo ang river control mga higala tanawa. Katabang yun siya. Pasalamatan na to ang atong Ginoo nga gitagaan pa ta og higayon nga dili gi kay boylo ang ulan no. Mo na mga kapaglaom. Mga kaigsunan tanawa. Oh. Karon tong taon na mudako pag yun ni mga higala no. Kung magsigi pag yun ng ulan mga kapaglaom, siguro kung mudako yun nga mo lapaw gini sa mga river control atong mga niagi nga mga katuigan lapaw na mga balay diri sa season na mga atok na lin nakita mga kaigsunan no. O na nga grabe ni siya makahinayak ning baha mga higala kay mulapaw gyud unya mayo gani kay buntag ton hitabo mga kapaglaom. Buntag to sang hitabo. Mo na nga nakabantay mga tao o gabi pa to nga grabing baha mga higala. Sigurado ko nga daghang gyud ang mga matay ni adto nga panahona. O na nga pero ang ato gyud nga panggobyerno nag-auhag gyud nga mintras dili pa dako kaayo ang baha kinahanglan magbakwit na no. Muna sa mabuhay season na Surigao del Norte ang uban doon ng bakwit na. Okay, wala may mga river control dito. Muna ang uban niya ang ato mga kadagkuan sa atong panggobyerno nagasuri-suroy na kapag laom para nga maandaman ang uban gitagaan nag mga rasyon para sa mga pagkaon. Tungod ni ini nga dili lagi makatrabaho makasuroy tungod sa bagyong Auring mga kapaglaom. Og ang uban do naman siguro yung mga pundo mo na nakabinta kon ang panimalay do na mga savings kay bisan og maabot ang mga kalamidad kapaglaom do na pay makuot-kuot mga higala. May makuot-kuot pa. Morning sa pagkakaron daghan na pending nga mga schedule mga igala no mga schedule o usab mga trabaho
tungod niining bagyong Auring higala. Og diri unta sa sa Surigao City, Surigao del Norte maigo ang bagyo mulanding landfall apan sa kahibulungan tungod kay mingtipas kini mga higala padulong ngadto sa Leyte og padulong na ngadto sa ubang mga lugar mga higala. Pero kami nakatagamtang gyapon og mga ulan-ulan diri sa maong Surigao City, Surigao o season Surigao del Norte mga kapaglaom. Og atong hinumduman nga kini usa na ni ka mga timailhan nga dili na to matagna ang mga kalamidad nining atong kalibutan karon mga kapaglaom. Ang ato lang mangandam ta anytime, ug unsa may manghitabo sa kinabuhi sa tao, siya andam na diha sa atong Ginoo. Mao nay pinakaimportante mga kapaglaom nga maandam ka diha sa Ginoo. Grabe. Grabe na niyo baho na kaistanan tungod kay sagol lapok na ang baha mga kapaglaom. Sagol baha na. Mo na nga ang nas mga bukid magbantay mo kay landslide man po din na bisan tuod og walay mga suba diha apan kuyaw man sa mga bungtod nga landslide mo padulong unya sa mga tagsa-tagsa ka panimalay og mo na hinungdan madatugan yung balay og mo hinungdan sa kamatayon. Mo na nga magbantay nya, mo na nga kung doon na may mga pangpang ng inyong mga balay diha pangambakwit na mo, ug asa ang mga pinaka-safety kaayo nga lugar kapag laom. Mo nay atong adtuon og dangpan. Og ang atong gobyerno nag-andam na ana higala, nag-andam na og luna para sa mga tao nga nagbakwit na mga kapaglaom. Mao na mga kaigsunan. Apan ang ubang mga lugar karon nag-init man, pero ang ubang lugar pod naglunop na. Og atong mga niagi pa nga mga tuig atong hibalaan nga ang Luzon higala gikusok-kusos bagyo ulan mo na nga naglunop pod mga kaigsunan ang lugar sa Luzon mga higala. Og karon igo karon sa bagyo ang Leyte og halos ang tibuok Mindanao nakatagamtam ni ini nga bagyo higala, bagyong Auring. Bisan dito padulong sa Maranding area sa Lanao del Norte nakatagamtam po sila dito og mga ulan-ulan higala. Mga ulan-ulan sa Bukidnon, sa Davao, maog hapon mga kapaglaom. Mao na nga halos tibuok Mindanao nakatagamtam ni ining low pressure mga higala sa maong trahedya sa bagyong Auring. Mga kapaglaom, ano kitayong panahon, salamat sa inyong pagpakiguban diri sa pag-utingkay sa kamotoran. Thank you very much sa inyong pagtanaw diri sa atong update news diri sa pag-utingkay o Radyo Utingkay, Radyo Online. Thank you very much. Kini si kapaglaom Jerry Laig, mayingon daghang salamat. Mayong udto kanatong tanan.